billions here, I am only one. Yet you see me, you see me, you see me. Your ears taking each day's deafening roar, the screams, the machines, rockets, radios, and more. Words of each man and woman, prayers of each boy and girl. Every cry and curse still somehow in this world. You hear me, you hear me, hear me. Before a word is on my tongue, you've seen it birth within my heart. You even understand my reasons, for you search my deepest parts, and you know me, you know me, that's why, Father God, I stand amazed, for you know me so well, yet I'm lavished with your grace. You forgive all my sin, even call me your child. I'm forever yours, for I can't deny. You love me, you see me, you hear me, you know me, you love me, you love me, you love me. In this very room, there's quite enough love for all of us. And in this very room, there's quite enough joy for all of us. And there's quite enough hope and quite enough power to chase away any gloom. For Jesus, Lord Jesus, is in this very room. In this very room,
quite enough joy for all of us, and there's quite enough hope and quite enough power to chase away any gloom. For Jesus, Lord Jesus, is in this very room. Yes, there's quite enough hope and quite enough power to chase away any gloom. For Jesus, Lord Jesus, is in this very room. In this very room. In this very room. In this very Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang hasang napita. Ikaw adunay bagong paglaong, makaadto ta sa langit nga gihandong. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabanglaong sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, tahan ang kumaniya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Ubusga kami sa kabuntagon sa imong mahigugmaong kalulot. Aron kami managmaya og managkalipay sa tanan namong adlaw. Mayong buntag Toledo, mayong buntag Pilipinas, ug mayong buntag tibuok kalibutan. Mga kapaglaom, ani ana usab kita sa atong programang Pamalandong sa Kabuntagon sa inyong paboritong istasyon 106.3 DYAM FM Hope Radio Toledo sa adlawng Biyernes, Agosto 25, 2023, gikan sa alas 5:15 hangtod sa alas 5:45 sa sayong takna sa kabuntagon, diin mag-uban kita sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga dahatag kanato og kadasig og paglaom samtang kita ani apa dinhi nagkinabuhi nining kalibutanan. Ako si Kapaglaom Judy, makauban ninyo sulod sa 30 minutos nga pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa magpadayon atong pagtuon, akong gitimbaya ang mga musunod nga mga kapaglaom. Si Kapaglaom Lino nga anak karon sa Sangi nagpaminaw, nagtan-aw sa live streaming.
Si kapaglaom late, kanaa sa CPAC karon, ang tanan nga mga relatives nga nagpaminaw o nagtanaw sa live streaming nga naa sa nagkalain-laing dapit sa Negros Occidental. Ang mga listeners usab og nagtanaw sa live streaming nga anaa sa Negros Oriental. Ang mga membro sa Sangi Seventh-day Adventist Church, labi na sila si Kapaglaom Rico and Galilee Mutya, Kapaglaom Gerson and Miriam Miao, o ang uban pa nga mga membro sa Sangi Seventh-day Adventist Church. Si Kapaglaom Lilia Cabornay nga naa karon nagpaminaw sa Carmen kauban ang iyang pamilya, sila si Mildred og si Wiggy. Then si Ruby Hisula kauban pod sa iyang bana. Si Kapaglaom Lolit Ricamura kauban sa iyang pinalanggang bana og sa iyang mga anak. Si Kapaglaom Solomon Rosalita nga naa karon nagpaminaw og nagtan-aw sa Ilihan. Kay mga kapaglaom, ang sentro sa atong pagtuon karong sayong kabutagon atong mabasa sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 3. Nagaingon akini makita sa katong nagtan-aw sa live streaming na kini makita sa atong screen. Nagaingon dinhi 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 3. Pasibsibo ninyo ang panon sa Dios nga anaa sa taliwala ninyo. Nga magabantay kamo kanila dili sa pagpugos kun dili sa kabubuton gayod, uyon sa kabubuton sa Dios. Dili tungod sa pagpanapi nga makauulaw, kundi sa maayo nga kabubuton. Dili ingon sa magahari-hari sa kabilin nga gitugyan kaninyo, kundi ingon nga mga pagsulundan alang sa panon. Mga kapaglaom atong iduko atong ulo alang sa pagampo. May gugmaon o gamahanan amahan nakas kitasan sa mga langit. Dahang salamat Ginoo sa mga panalangin nga ibahatag nimo kanamo. Labi na gid Ginoo imo kaming gipukaw ni ining sayong kabuntagon. Extension sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Tabangi kami karon Ginoo samtang kami magahimo sa among programa. Hinaut-unta ang tanan namong pagabatbaton karon. Magigikan kanimo Ginoo diktar sa balang Espiritu Santo. Aron ang among pagabatbaton karon sa iyong kabubuton. Mahiyon diha sa imong kabubuton. Tabangi sa bako Ginoo samtang nagahost ining programa sa sayong kabuntagon. Ang mga naminaw usab Ginoo among mga kapaglaom, tabangan mo usab sila Ginoo nga ang ilang pagpaminaw mahimong mabungahon karon sa iyong kabuntagon. Dahang salamat sa pagpasaylo nimo sa among mga kasalanan. Amo kining gilaumang madawat tungod lamang og sa ngalan og gahom ni Ginoong Hesus kay among maluluwas. Amen. Sa di pa kita padayon mga kapaglaom, may minaw usab kita og usa ka maanindot nga awit.
been set free. My God, my Savior, ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbears to shine, but God who called me here below will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Daghang salamat sa maanindot nga awit nga gi-offer sa atong mga batan-on nga giiluhan og Amazing Grace. Ato itong nahibaw-an sa mga sa lyrics mga kapaglaong nga nindot gid kaayo ang grasya nga gihatag sa Ginoo kanato. Sa pagpadayon mga kapaglaom, atong tun-an ang title sa atong o ang uluhan sa atong pagtuon karong adlawng Biyernes mao kini nga tambag alang sa mga pangulo. Sumala pa sa kung nabasa ganina atong key text makita sa 1 Pedro kapitulo 5 bersikulo 2 hangtod sa 3 kini nagaingon, pasibsibol ninyo ang panon sa Dios nga naa sa taliwala ninyo, nga magabantay kamo kanila, dili sa pagpugos, kundili sa kababuton gayud, uyon sa kababuton sa Dios, dili tungod sa pagpanapi nga makauulaw, kundili sa maayo nga kababuton, dili ingon sa mga maghari-hari sa kabilin nga gitugyan, kundili ingon nga mga pagsulundan alang sa panon.
Padayon kita mga kapaglaom, ako ginamanduan sa pagsulti ngadto sa atong mga kaigsuonan nga nagministeryo. So kinsa man ni ang sabot diri mga kapaglaom sa mga kaigsuonan nga nagministeryo. So kini sila mga kapaglaom maoy nagpahibalo sa mga katawhan bahin sa gugma sa Dios. Ilang gi-share, ilang gipahibalo ang mga katawhan sa palibot bahin sa gugma sa Ginoo sa tagsa-tagsa kakatawhan. Himuan padayon ta mga kapaglaom, himuan nga ang mensahe nga nagagikan sa inyong ngabil mapuno sa gahom sa balaang espiritu sa Dios. So atong pagahimuon katong nagapahibalo sa katawhan mga kapaglaom, kinahanglan nga ang atong iampo kanunay mga kapaglaom nga ang mensahe nga atong ipahat ngadto sa mga katawhan gikan o napano gayud gikan sa balaang espiritu sa Dios. Kung ugaling aduna may higayon nga kinahanglan nato ang pinasahi nga giya sa balaang espiritu, mao na karon nagkinahanglan kita og bug-os nga pagpahinungod. Kini ang hingpit nga panahon nga atong gihatag sa kalibutan. Usa ka pasundayag sa gahom sa Dios sa atong kaugalingong kinabuhi o pagministeryo. Kinahanglan mga kapaglaom makita sa mga katawhan sa atong palibot nga niya si Ginoong Hesukristo nagapuyo sa atong kasing-kasing sa ato makita sa atong panglihok-lihok mga kapaglaom. Inubanan sa tabang sa balang Espiritu Santo nga atong papuyon sa atong sa tagsa ka kasing-kasing aron kita mamahimong effective nga mag-share sa atong pagtuo diha kang Kristo. Kay kung wala si Kristo sa atong kasing-kasing mga kapaglaom, sayang ang atong ipakita ngadto sa mga katawhan kay dili gid nila makita ang Ginoo nga ania sa atong nagpuyo sa atong kinabuhi. Padayon ta, ang Ginoo nagtinguha nga makakita sa buhat sa pagmantala sa tulo ka mensahe sa mga manulunda nga ihatod uban sa pag-usbaw sa iyang pagka-epektibo. Ang three angels message mga kapaglaom atong mabasa ug naa ka mo'y Bible diha sa inyong kilid. Pagkahuman karon sa atong programa, inyong ablihon ang Revelation chapter 14 verses 6 to 16 or pinadayag 14 versikulo 6 hangtod sa 16. Kung basahon dinhi sa English mga kapaglaom, nagaingon dinhi, the three angels' messages are God's special messages for last day Christians to be shared with the world and will reach its climax with the second coming of Jesus. So, kining three angels message day mga kapaglaom, pinasahi kini nga message gikan sa Ginoo alang sa mga kaning tawag nato og last day Christian aron mapahibalo ang tibuok kalibutan na kini magatapos sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Okay, padayon ta. Ang Ginoo nagtinguha nga makakita sa buhat sa pagmantala sa tulo ka mensahe sa mga manulunda nga ihatod uban sa pag-usbaw sa iyang pagka-epektibo. Ingon nga siya nagbuhat sa tanang kapanahunan sa paghatag og mga kadaugan sa iyang katawhan. Busa niini nga panahon, siya nangandoy sa pagdala ngadto sa madaugong katumanan sa iyang mga katuyuan alang sa iyang iglesia. So mao ni dakong handom sa Ginoo mga kapaglaom
nga ang iyang ikaduhang pagbalik atong mapahibalo sa tanan mga katawhan. Iyang gihangyo ang iyang nagatuo nga mga santo sa pag-uswag nga magkahiusa. Gikan sa kusog ngadto sa mas dako nga kusog. Gikan sa hugot nga pagtuo ngadto sa dugang nga kasiguruan ug pagsalig sa kamatuoran ug pagkamatarong sa iyang kausa. Sunana kita'y kusog sa pagmantala mga kapaglaom ato pagyudpunan sa mas dako nga kusog. Kita kinahanglan nga mobarog galig-on sama sa kabato sa mga baruganan sa pulong sa Dios sa paghinumdum nga ang Dios nakig-uban kanato sa paghatag kanato og kusog aron sa pag-atubang sa matag bag-o nga kasinatian. So kinahanglan maparihas ang atong baruganan mga kapaglaom sa usa ka lig-on nga bato nga diha bisag unsaon pa ang mga pagsulay nga maabot labi na sa i-compare nato kini sa malig-on nga bato labi na kanang naa sa mga kadagatan atong makit-an sa mga kilid sa kabukiran nga bisan unsa nga pagsulay labi na og ting-uwan mga kapaglaom dili gid kini mapukan. So ato kini kanunay isalig sa Ginoo na siya magatabang kanato samtang kita magapahibalo sa katawhan bahin sa kamatuoran. Atong ipadayon sa kanunay sa atong kinabuhi ang mga prinsipyo sa pagkamatarong aron kita makapadayon sa unahan gikan sa kusog ngadto sa ngalan sa Ginoo. Atong huktan nga sagrado kaayo ang pagtuo nga gipamatud-an sa pagmando ug pag-uyon sa Espiritu sa Dios gikan sa atong unang kasinatian hangtod karon. Sunod-on kaayo o nindot kaayo mga kapaglaom yang atong sulti mahuyon kanunay sa Espiritu sa Dios. Okay, padayon ta atong ampingan nga bililhon kaayo ang buhat nga gipadayon sa Ginoo. Sa unahan, pinaagi sa iyang katawhan nga nagabantay sa sugo. Unsa pa man pinaagi sa gahom sa iyang grasya, motubo nga mas lig-on ug mas epesyente sa pag-uswag sa panahon. Sa atong ampingan kining mga kapaglaom, ang iyang bililhon nga buhat ug bililhon niyang gasa nga gihatag kanato samtang kita magapadayon sa pagmantala sa iyang ikaduhang pagbalik. Ang kaaway nagatinguha sa pagtabon sa pag-ila sa katawhan sa Dios ug sa pagpahuyang sa ilang kaepesyente. Apan kon sila nagapagabudlay ingon nga ang Espiritu sa Dios nagamando, siya magaabli sa mga pultahan sa oportunidad alang sa buhat sa pagtukod sa daang biniyaang mga dapit. So at kinanglan mga kapaglaom nga dili nato hayaan si Satanas nga himo sa iyang plano magpaguba sa atong pagbuhat diha sa Ginoo. Muna kinahanglan kita mosalig kanunay sa Ginoo atong iampo nga ang balang Espiritu Santo kanunay magauban kanato kayron ang kaaway sa Dios dili magagahom kanato kung dili si Ginoong Hesus ang magagahom sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang ilang kasinatian mahimo nga usa sa kanunay nga pagtubo hangtod nga ang Ginoo manao gikan sa langit uban sa gahom ug dako nga himaya sa pagbutang sa iyang patik sa katapusang kadaugan sa iyang mga matinumanon. Nindot kayo mga kapaglaom ang pasalig dinhi nga kung kita lamang magmatinumanon
kita sa pagbalik sa Ginoo mga kapaglaom, kita gayud mabutangan anang patik o sa gid kanindot kapaglaom kung kita magmatinumanon. Ato kanang mabasa sa Review and Herald June 12 nga issue 1913. Kay daghang salamat mga kapaglaom sa iyong pagpaminaw. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Okay, this is Kapaglaom Judy saying, fight all your battles with prayer. You will probably win. Atong pakigbatukan, ang atong pakigbugno dinhi sa kalibutan. Pinaagi sa pag-ampo, kay sigurado gayud kita nga makadaog niini. Una sa tanan, atong pasalamatan ang buhi nga Diyos nga naghatag kanato og kahigayunan nga makapadayon kita sa pagsibya sa atong programang pamalandong sa kabuntagon na walay mga kakulian. On behalf of Hope Radio Toledo, I would like to express our thanks to the Administrator of Central Visayan Conference, headed by our President, Kapaglaom Charles Nogra, our Communication Director, Kapaglaom Leloyd Arangues, our Station Manager, Kapaglaom Efren Ortiga, our Production Manager, Kapaglaom Ron Gilaran, nga mo karoy kauban nato sa naghimo sa technical, nag-assist ka nato. Og ang tanan media missionaries nga nagsuporta sa atong programa, mga viewers og mga listeners. Salamat kaninyong tanan. Kaysa pagtapos sa atong programa karong kabuntagon mga kapaglaom, atong himuon ang closing prayer nato. Atong itiyong atong mga mata, atong iduko atong ulo alang sa atong closing prayer. May gugmaon among amahan, daghang salamat sa opportunity nga nakahimo kami sa among programa karong sa iyong kabuntagon. Hinaut kanto Ginoo nga ang mga kapaglaom namo nga naminaw sa ilang radio set o nagtan-aw sa live streaming, Ginoo maka dawat sila sa imong gibukbo nga panalangin karon adlaw. Samtang kami magapadayon Ginoo sa among gimbuhaton karong adlaw, hinaot imong balang manulunda magauban ka namo. Maingon man ang imong balang Espiritu Santo magpuyo sa among pagsatag sa kasing-kasing. Aron among mga buhaton karong adlaw Ginoo mauyon diha sa imong kabubuton. Daghang salamat sa pagtubag nimo sa among mga pag-ampo. Amo kining gilaumang madawat tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Jesus nga among maluluwas. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Jesucristo mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio. Behind me, but the ghost came back to haunt me once again, reminding me of failures I wanted to forget. I
fabric of a life I could not mend. Then a loving hand reached down and gently touched me with a perfect love that drives out every fear. Now I walk